Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada punta mga gala nilang atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 14 na kini mga higala ni ining bulan sa Oktubre, no? Hapit na yung November, mga higala November 1 and 2, adlaw sa mga minatay, no? Minatay ka. Ano okay, naabay tagamanhoy may gala nga nami anang termino nga minatay ka. No? So adlaw sa mga minatay mga higala karong pizza uno sa pizza uno adlaw sa mga kuan mga kalag, no, nga tuwa na sa langit unya sa pizza dos adlaw sa mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio, no. So, pwede mahigala, no? Atong tibayaon di ay mahigala o mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang tanan gud nato mahigala nga mga kaigsuunan, Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga mga kaparian, no? Nga nagserbi sa Katolikong simbahan. Kumusta, no? Labi na gid ako mga classmate mahigala, no? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, ug ingon manusab si Father Tonton Arnaiz. Ato pong iapin mahigala si Father Dodong. Dili mi classmate ni Father Dodong, pero kauban sila ni Padre Arnaiz. Ayan, o, diha sa may kanang patingkil. Ala, no? Mayong mudto na mga higala, area kita sa mahigala sa ato ang Saint of the Day. Abi na mahigala nga atong Saint of the Day karon bisag way nangutana. Wala ramang ni pangutan anay ning ato mga higala bisag way nangutana si San Calixto I. Kabalo ka kini si San Calixto mga higala. Slave rebaya ni siya sa una, no? Unya na grasyahan in tao, nahimo siyang usa ka pari na eskwela sa seminaryo, and then nahimo siyang usa ka pari, nahimong obispo, unya nahimong usa ka Santo Papa, no? Unya sa dihang na Santo Papa na siya makuanggid siya kanang maluluyon gid siya kaayo sa mga kining maluluyon siya kaayo sa mga slave, mga ulipon parehas niya sa una. Unya matud pa kanang appeal pod mga unemployed until his death, no? So banda, no? So dili gyud malimtan kini si San Calixto mahigala kay slave ra gud ni ulipon ra ni siya. Unya tungod lagi sa maayong kinaiya, maayo nga mga disposition, nahimo siyang usa ka Santo Papa. So karong adlaw mga higala, ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Calixto. Ana, no? Abay na mga higala, napunta sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Ang obispo karon sa Mate mga higala si Bishop Abel kining Apigo, no? Bishop Abel Apigo nagkuan mga higala, no, ni decide nga dili lang gyud usa paabrihan, no? Dili lang gyud usa paabrihan ang mga simbahan o mga eskwelahan nga adunay nga naigo mga higala ni atong nakalabay linog kay naigo man pud didto sa Mate mga higala, no? So bada nga matud pa ni Bishop Abel Apigo, matud pa niya mas importante gyud ang kaluwasan, no? Sang dira walay klase saon man nimo ana nga alang-alang mapug imong pasudlo sa simbako urog na aftershock ug mahugno na hinuon simbako, dala, no? So baugkad to mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon ta sa ato ang mga pagpangalagad. Medyo ni ulan mga higala era mo katingala nga nung medyo nitaguktok sa ato ang medyo dunay mga nitaguktok. Kikining ako gong recording studio mura og kuan kini duol kini mga higala sa bintana, no? Muna, no? Abi no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonin ni ining kamudtuhon. Ari na ta sa atong topic mga higala, ha? How do Catholics interpret the Bible as compared
as compared to other Christian denominations, to Protestant denominations. Aboy rin mahingala, ang mga Katoliko interpret the Bible along with living traditions and the authority of the magisterium, no? So sa pasabot niya na manghigala, no, nga ang atong interpretasyon sa Biblia dili gyud na musumpaki sa naanda nato nga panabot sa Biblia. Kana bang dili ba mo sumpaki ba sa atong tradisyon ug ingon manusab manghigala sa gitudlo sa magisterium. Kabalo mo kung saan ang magisterium higala? Mao kana ang atong Santo Papa together with the bishops. Although nga ang pagbuot gyud sa Santo Papa mo ay matuman, pero iyan gyapon kwa ag base kung unsay kining gitawag nato opinion sa mga obispo. No, munay gitawag nato kuan kanang the teaching authority of the church, being the Pope, and of course in unity with the bishops. The Pope in unity with the bishops. Muna siya yung magisterium. Kaya ang word ang magisterium, mahigala, magistra, taken from the word teacher. No, teachers. Ito pa, kung magisterium, group, ng teachers, mahigala, magisterium. O niya, sa Protestant denomination, matod pa, sola scriptura na sila mahigala. Sola scriptura, nga the Bible is the sole authority, is the sole source of authority. Sa ato pa, wala na ni sila, dili ni sila mo ila og tradisyon. Nganong wala man sila tradisyon, nganong dili man sila mo ila og tradisyon, kay wala man ni sila tradisyon. Kay bago-bago pa man sila. Sama pananglit sa Protestantism, bago pa man sila. Nya wala po ni sila magisterium. Kay wala man gini sila. Wala man sila, di man ni pareho nato nga kanang Katoliko nga naa man gitay usag yun nga gigikanan sa atong pagtulunan mo approve, no, ang atong Santo Papa. Kini sila wala man ni sila kanang gitawag natong somebody ba nga murag batawag nga nilang leader sa kadaghan ani nila, pero wala gyud sila usara gyud ka leader. Muna nga magtinagsa ra gyud sila og desisyon kung unsa ilaha. Kung kabahin sa tradisyon mga higala kay mao malagi na, no, we Catholics interpret the Bible alongside with the living tradition kinaaman taniana o magisterium kinaaman po taniana. Kining mga laing relihiyon wala mo gini sila tradisyon, wala po ni sila magisterium. So Bible na gining ilaha. Naingon ni ana, no. Anyway, wala man nato na question na, pero muna sila kalainan nato, no. Muna kalainan sa Katoliko o sa Protestant denominations, mga fundamentalist groups. Wala na mo ingon nga kining tradisyon dili angay tuhuan, pero kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 25. Gisulat ba yan? So then, brothers and sisters, stand firm to the tradition that you were taught by us through the word of mouth or by letter. Doon na ba yan, no? Si San Pablo, no? Niingon ba yan yun? Nga stand firm to the tradition. O supasabot yan, nga barugig yun o subaya ang mga tradisyon nga among gitudlo kanino. So muna siya. No, pero sa lain nga mga relihiyon, sola scriptura ra gini sila. Nga naman, wala man sila tradition, kibag-o-bago pa man sila. Unya ikaduha, wala pud sila single authority nga maot parehas pa Santo Papa ba. Muna nga pagusto ra ni sila himo-himo kanang ilahang mga pastor. Pwede ra pug ikaw na mag-ingon-ingon nga pastor ko. No. Wala ba yung pareho sa ato baga naman hinong kana sa uban sa Amerika kana mga pananglitan kining mga Mormons nana sila dito ko ilaha mong pinakahead, pero dili gyud parehos nato nga Katoliko nga almost every nation na agi Katoliko. Muna nga gitawag katong Katoliko tungod kay universal man. Muna, no? So the question is, how do we Catholics interpret the Bible as compared to Protestant denominations? So number one,
we interpret the Bible alongside living tradition and the authority of the magisterium. Buti pasabot nga ang atoang interpretasyon sa Bible dili gyud mo sumpaki kung unsay gitudlo sa simbahan o unsa po'y gitudlo sa kining tradisyon. Dili mo sumpaki, no? Unya matud palagi sa Protestant denomination, Bible na gining ilaha. Nganong Bible naman kay wala man ni sila'y tradisyon, nya wala pud ni sila'y magisterium. Sila ra gyud kay kung mag-interpret nila sa the Bible, pwede man nga kanang magtinagsara ba sa ilarang ganahan nga interpretasyon mo na siya. Okay? Abi no higuti sa ginagmay manghigala kini bitaw mura og manghingusog na pud ni manghigala kining kabahin ba sa flood control projects, labi na nga formal na gyud ni sugod ang La Nina. So gani sa ako nang ginaingon samtang naghimo ko ni akong programa, madungog po ninyo ang dinahunog sa ulan. Kaya gawin din ang kusog kayo, pero ang mga sandayong medyo naagyod, no, ingon ni Ana, no? So muna manghigala nga kinibitaw ang kabahin sa flood control projects, mahinumduman yun maayo rong mga panahon na, ingano man, daghan na po mga lugar aning mabahaan, tungod kay ang ilahang lugar nga imbis gibutangan o flood control projects gobyerno, gigastuhan og pila ka milyon para masanta kining pagbaha-baha. Pastilan kay wa man pud in taon ayuha og dala. Gani ang bago pa lang ang kini bang ang DPWH wala na, dili na sila moihimo og mga farm to market roads, mga agriculturist na. Nakabantay mo sa nga ang mga farm to market roads dili ng mga engineer moihimo, no, mga agriculturist na. Mura pug makaingon ta kamaor na gaya na sila kani wala man po sila ni ingon nga siguro maingon sila nga amo man po nang ipa-contract. Diyan na po nang delikado ana, no? Kaya ang taga Department of Agriculture naman po mo pili o kinsa lang pakontrakon. Basig unsa na po yung mga kasalabutan pero salig ra gid po lamang ta, no? Kay karong mga panahon na medyo po istrikto nagjutay. Unya dili na ra ba makabuot-buot ana si at Secretary Vince Dizon tungod kay ang maghimo sa mga mupahigayon sa proyekto sa farm to market roads, Department of Agriculture naman sa ato pa si Secretary Vince Dizon murag dili kapanghilabot ang mga agriculturist na, no? Murag ako na kabalo lagi taga may construction nga may galang kamaora po dagway in town ni mga agriculturist, no, unsaon paghimo ni mga farm to market roads. Well, anyway, ang Ginoo ray mag-igo ana kita mga katawhan magkuan ra gyud ta, magampo ra gyud ta mo gini ato kay saan man ana nga og ang mga sa DPWH ipatrabaho na may mga problema. So muna nga ang Department of Agriculture na pud lamang o dili na po na mausalir ng Department of Agriculture, basic Department of Health na pod, no? Mauna po ipatukuron og mga hospital, no? Maingon siguro ang Department of imbes nga DPWH na ipatukuron unya kay inyo man ang project, hospital man hala kamong mga doktor mo imuhimo ana inyong hospital. murag kamaora pa dagay, no, sa dagay, no, muna siya kay murag ingon-ingon man na nahitabo ron. So siguro mahitabo po ni mga higala nga sa DepEd kay daghan na pong mga mga eskwelahan nga nangaguba, basig mo ingon na po ni nga ana kamo na po lamang mga DepEd mo patrabaho ang inyong ana, no. Anyway, ang Ginoo ray mag-igo ana mga higala. Anyway, kabalo ra pa jud kay sila ipa-contract man, pero kanang contract mga higala ipa-contract wa murag maduda na taana kay basin pug managsabot-sabot na pud niya kana bitang kinsa na po ipa-contract ko niya mangayo na pud niya ang taga DepEd og 5%.
kada kung problema na pud na mga no. So ampo ra gyud ta mahigala no, ampo ra gyud in taon ta Ginoo kay kinarabang atong nasod mahigala talabangon no. Gamay kay ang ulan-ulan mo baha na dayon kay ngano man wala man tay klarong flood control unya ng mga dala natos bukid perting gubaa unya ang mag-construct na ra pod kay taga-agriculture sa mga agriculturist sa na labang ani no. But anyway mga higala, salamat kayo sa pakiguban ako ha. Unya kato daing wala pa makakuan ba ka ng maka-appeal o pilgrimage pang-appeal mo ha kay ako diri ako kuan jud ko kayo kanang si obispo magud po ni hangyo mga higala nga awhaga gyud inyong mga sakop nga mo-appeal gyud mga higala ni ining mga pilgrimage kay usi kayo kay every 25 years sa bayan unya matagaan na tao plenary indulgence so muna nga kining plenary indulgence sa higala kabalo matay ni di ba no kuan man kanang remission of sins nga ang kanagong makasala ta mga higala do naman guna sila epikto no muna nga kanang epikto ana mo'y makapapurgatorio kadato no for example nakapanumbag ka na, pero naghinulsol na ka pero katong napungag nga tango sa imuhang nasumbagan imo mo gitong bayaran so muna nga antong nimo na bayaran dito sa purgatorio di na hinuong ka maimperno no kay matud palagi na nakahinulsol man ka pero wala na nagpasabot nga na-impas na imong utang na gyapon so muna pinaagi sa plenary indulgence dili na ka makaging purgatorio kay imo namang naserbisyuhan pinaagi sa imong pagsakripisyo sa paghimo sa pilgrimage of hope. Okay, klaro? Pero din nila sa kutob ha, may higala ha. Hinaot ko nga naakitang tanan sa Kapiskay's Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, pero nagginhawa pa. Kaya ang problema o wala na maginhawa. So muna ginatawag ni katong drama bitaw may higala nga ginhawa dilpin. Ano na? Daghang salamat, maayong mundo, Pilipinas.